Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Niya ang mga isina nga atong gibiyaan. Tayo, wagi ko ang pugsig ba ito? Kalito ko na. Pagilo mo! I-rewind ra gamay ng nakuha sa CCTV. Diha lang, diha. Kana. Play. Stop! No nga diha. Kapila na nako balik-balik ka, daddy. Karon pangutan-on ko kamo. Kung parehas ba ang atong pananaw. Tungod kay para nako. Murag yung si Greg ka nang mipatay sa duha ka gwardya. Padag i-enlarge ang kuha sa CCTV. Nawa na lain? Padag pa? Kung padak-an pa na, mublard na siya. Di na maklaro. Di ibalik ka ni ha? O kana. Kana diya, kana. Ikaw kuno'y klaro, dad. Imposible ang nasi mong una-una, Jonas. Ni atong usang gabi gilubong nga buhi si Greg. Kining imong gituhuan nga si Greg. Kini nga mao'y mipatay sa duwa na to kagwardya sa gate. Imposible kayo nga si Greg. Balikon ako, gilubong buhi si Greg o kining nakuha sa CCTV, nagkao o bulkap. Gipayungyong. Gituyo niyag payungyong ang tao aron di siya mailan nga siya si Greg. Sobra ka na tingali gamitan sa pulbos, no? Sobra ka na yung tingali gamito na ng isyabo. Kadi ka naman magkasabot. Mura ka magnayabag na. Oh, no. Dili na makayabag kay makabright na. Pero kung pasubrahan mo gamit, makamatay na ka na. Oh, dili na makamatay. Uy, hinuon, musumpay pa si mong kinabuhi. Tanawa ka ra. Nagtingsi lang mo. Utro sa mo, nag-upag na lang yung dagwan yung ginamit, anang. Makalagot mo! Labaw ka na, Jonas! Bueno, patanawon ta mo aning gisent nga video gikan sa bilibid. Sudihang gilubong buhi si Greg, anong dili mo makaingon nga si Greg kanang nakuha sa CCTV. Tanang mo sa kong cellphone. Ni Aden si Greg. Tanaw man ninyo. Ilag yung givideohan kung giunsa nila si Greg. Sige na inyong mga mata! Kunin natin siya. Paingon na kini mga tao nila ni Jamal sa Bartolina ni Greg. Huwag kang maingay at huwag kang kikilos na masama. Ilabasan natin siya. Ilan ang ipagawa si Greg sa Bartolina? Tayo na. Dali, isa lang patulin. Paingon na sila nga to sa Loyos Bilibid. Ilang dadon si Greg sa kinautan nga yuta para iyang lubong. Doon pa. Nandun ako kay. Tawagin ninyo bayo. Ayun ako kay. Patulugin mo lang ito. Patulugin mo lang. Oh, tanawa ha? Gisiguro yun nila aron nila makasukol si Greg. Tulog na. Ilag yung ipakatog. Wala tayong problema. Para ilibing natin siya buhay. Pipiglas pa. Tuloy na tayo.
Nagsaguyod na lang ang mga tiil ni Greg paingon sa iyang lubnganan. Ito na. Malapit na tayo. Sige, baba mo natin siya. Wag na, wag na. Tuloy-tuloy na yung ihagi sa kanyang libingan. Okay. Isa, dalawa, tatlo. Hagis! Nakita na ninyo? Labi ka na, Jonas. Sabunan nyo na Kinakagyan na tubangan sa inyong kitanaw. Gikuhaan yun nila video gikan sa pagkuha nila ni Greg sa Bartolina. Di pagkatog nila si Greg, unya giitsa nila si Greg sa kinautan nga yuta ug labaw sa tanan inyong nakita nga ilang kitabunan si Greg sa yuta. Dakong buhi. Unya mo ingon ka, Jonas, nga si Greg ang nipatay sa duha nato ka gwardya. Kinsa man day kining tawhanan nga mipatay sa duha ka gwardya. Jonas, may mga kompetensya kita og dili sakop sa atong triad. Ha! Mga ritaso sa gipamatay ni Greg. Mga salin sa gipamatay ni Greg. Sa dinhi pa nato si Greg nangalagad. Apan, nga si Greg ang mipatay sa duha ka gwardya? Imposible yun kayo. Tungod kay ning higayuna. Patay na si Greg. Ilawom sa yuta sa bilibid. Tawag na mo, Park. Hello. Walaikum salam, Brother Rahid. Ay, ayaw na mo maglakaw. What? Oh, Mama Mary! Ha, thank you, Brother Rahid. Assalamualaikum. Bye. Naay moabot nga barko gikan sa Mindanao. Nagkarga og mga aplikante nga 5 ka mga batanong birhen nga mga babae. Hatagan na to sila og trabaho. Jonas? Silso? Ano niya ka masobos? Nganuwa ka dito ni Herminia nga akong ipabantayan nimo, ha? Ikinaduhan ako, sir. Wala lang ko gikuha ni Subos. Balik dito, Sas! Kami musugat sa 5 ka babae nga batanong mga birhen. Park! Asang pair, Pop? Kung katugon ka, katug lang. Ay, kaso magduka. Buhi, magkalit, basta may makita at resulta sa itong pupaniin. Pero huwag ka may likas. Baka na yun. Kaya nang paduol mo tas mansyon. Tikoy. Leon. Tikoy, Unsay mo nakita sa night vision. duha ka auto ug usa ka van ang naggawas gikan sa mansyon ni Leon. Oh, Unos tinted ang bildo. Wa ko nakita sa sud. oo niya. Sundo na to. Artagis pikas. Dito mo labay sa gate. Salamat, Silso. Oh, dawata dayon ni og sirig balik ang pultahan. May sugaton sila sa pier. Gikan sa Mindanao. 5 ka mga batanong birhen nga mga babae. Para unsaon nila ang mga batanong mga babae. Unsa pa man di ay ang mga kalihukan sa amahan ug anak. Pia, Na-record mo? akong isuwat. Akong ibidyoan. Tanong na i-transfer na ako sa laptop para files. Ayaw tingaling magpaduol ta nila, Greg. Padung na ta, Tikoy. Sige ba?
malayo akong cellphone video. Okay. Oh. Tuan sila sa barko, Greg. Nakita na ko sa night vision si Jonas. Migawas siya sa kinan o atubang sa barko. Sino ang nani mo? Unsay tuyo nila ng barkong gikas Mindanao? 1, 2, 3, 4, 5. Tikoy, 5 ka babae ang gisugat nila sa barko. mga batang babae. Paspas sila mga lihok. Ang ubang mga laki may taras palibot ang nagbantay. Gilamano ni Jonas ang 5 kabatang babae. Ipasakay sa van. Dali-dali sila namalik. Ug sakay lakip si Jonas. Nagsunod gihapon sila biya din ni Spear. Ug paspas kay dagan. Tikoy, Oh, recorded ako ang tanan. sundo na to sila. Sa oras kapin ang biyahe, gikan sa pier. Pero dili ni sakop syudad lugar ha. Sakop ni sa lungsod nga mo isunod sa syudad. Yablihan na yun ka ng takong gate o kutsog kayong isod ang tunong kasakyanan o gibalik rin sa dayong sira. Unsay mo nakita sa night vision mo? Oh, Tikoy, Ano, Greg? Unsay lagi mo nakita sa night vision? ang upat ka litras sa Arco-Arcos Gate. Amen. Oo, di ba normal lang ang amin? Di ba ang amin mao may pagmatuod nga may pagtuo ka? Ano mo na kag na-shock? Dili normal ang ilang amin. Tungod kay may sinyalis kini sa Antikristo. Oh, unsa? May sign nga 666. Greg! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!